Aya po diri. Uy, wala may kuwan. Uy, nasa Angelo ba? Ibay. Sa? Laay gid no. Nagunsa ka diri ah. Lag ron, nag-unwind ba kay stress kayo? Oh, pag gani naglag, namingwit mo gikan ganina. Baba pong sharp. Ikaw dito ko nangitan dito dai. Oh, gaya ang sharp na kuha. Dawo kayo. Dalog doon man yata to. Sa bawat. Stop here. Tanawa daw po dear. Wala may chika diri ba? Boring man kayo. Kana daw yung na-picture. Hello yo. Kupaan na kayo lo. Bet po to nimo nakakuha no. Nag-picture siya. Taman? Tahon man. Murag katong library ano. Oh, Ano na? Ala lang kung kuan di tiradahan. nakayelo yo. Kaya naman na. Ha? Kaya naman na. Sira tiradahan daw, tiradahan. Tiradahan na Sige nato daw. Okay yung picture. Hindi po tayo magkuha din. Ay, naman. Ay, oo. Hindi ko naman. Nawa man sa isang tinabi. Sure, ako gitar naman ako. Yes. Ikaw siguro gitar naman ako. Dili, magit ka match. Dili, ikaw gitar naman ako. Tungod sa ako ang pag-picture match, dagag, magitar na ako. Dili, ikaw gitar naman ako. Yes, tama na. Ayaw naman. Uy, boss, hindi ko so dada ka na naka-vlog. Nandago yan ako, darit. Wala po nakagray, darit na. Napansin naman. Ikaw, di ginatanan na kaitong mo eh. Kasi nag-uulon ka na ron. Makauyag na ka. Yeah! Miss. Naway ngun say mo ba? Naway ngun say mo. Tara na ko nakita naligo ay cellphone ba? Ikaw di pinakagwapa. Ako lang yun. Kaya ako minaligo diri ah. Mura ka Serena ba? Serena, ako mo. What? Mga Kasi pangalan ni mo Miss, pangalan ni mo. Uy, pangalan ni mo ba? Ha? Pangalan ni mo. Ipangutan na sa akong mama. Ipangutan na sa akong mama. Ha? Ipangutan na sa akong mama. Ay mo, itong mama to nag-picture dito. Dito ka dali, Darius! Dili, uy. Lula? Kasi Lula, ako tong best friend. Mads, kung tawag kami nung mama ikaw pumato ba? Mama? Ta, malaag na dito ta. Ito. Kaya kabalo mo, sige pagtan daw sa kuha ganina. Nagusto mo ka sa kuha no? Uy, kabaga, ni mo now. Ganyan, kaya akong best friend. Lula na ako. Tama, yun ito si Daryl. Adarit yun na sila. Pero, baka man na nakared. Pero, adarit yun, naglagot yun ko. Hindi na pa yun akong best friend. Lula daw na ako. Tabangit po ko. Gusto mo kayo makiklag na ko. Tabangit po. Tao. Lugag, ang project si Reyna ba? Oo, sama-samang lahat bro. Ito na pangalan ni mo. Ako si Audrey. Ha? Audrey. Carlo na yung pinakagapo sa kalibutan. Ito ta sa kuha no? Ay. Hindi pa des. Uy, ikaw look at chance kay ko. Loy, gunita na para di ka maulog gira ba? Di mo mahulog, di mo ko tanga. Mangi sa kuha. Sige, bye. Kayon kay ko sig mahian ti kadra ba? Lutas mga kuha na ko ron eh. Uy, Mads! Dali ko ay mo! Mo, doon kung kakapulasin mo ganina. Oh, doon. Sa lagay ko kadali dito, nanguha na dahil Uy, dili man good kay iya mong gidulong talis sa kung sa dang pangalan niya. Ningon na po sa ko pangalan din. Ingon pa jud sa kuha Mads nga lula daw tika. Uy, bagnaw. Mga kabalo ba ka? Di man data ka ganina nga murag mga adarit mga dagko. ay adarit kit Mads. Labi nakita na ko tong nakapula ganina. Nakita na ko to dito sa fish pan na picture na ako dito ah. Iyang gitilawan ang tubig sa fish pan. Kini na ba tilawan doon ako ni pispan diri ba? Wow, magug kayo. Mura mag-juice ba? Mura magtinulak. Lami ay. Limpyo manggod na kay kuan manggod na gi filter na sa bangos. Tilaway god ali.
bahala ko eh. Matanong ko dito. Ano siya, kumparan ba daw? Hindi na. Oo. So, kabalo po ka ganina, itong nakaitom. Na, ito mo gikan, di ba? Ingon ka, picture sa ka, so nakita doon nakapula ako, nakita ko na ako nakaitom. Gikaw lang bahay ka itong tilap sa tilapia, baka itong bahay sa tilapia. Katampang dakot. Ano, grabe niya. No, wala magpatay gusto. Wala mo siguro tayo makaon sa ng balay man. Lambot nila. Snack na niya ba? Snack na lang. Oo, snag sarap. Kanya kapag sa gimog juice. Ang tuwan. Diba, tubig ito. Nudan. Adarit pero ano? Ani. Ano na, Audrey? Ay, Audrey, ba na? Ha? Tawag mo ka. Naman akong best friend. Ay, malula. Si Lula. Uy, yan. Uy, punta naman po nemo. Ano ba? Kawa naman dito, bigyan mag-picture mo ko dito. Yung edit ako. Nga, tingnan juga. Mangita juga kuyag no. Ay, beto na mo akong amigo, no? Pwede na, eh. Kawa naman dito. Dalon, ka sa akong kaharian. Tara, Kawa naman dito. Oo, ibalik yan na ako. tara, tara, tara. Dala na eh. Dili, uban ta. Yolera na, dili na nagkarahan. Sige, tara na, tara na. Tara, tara na kita. Lagi duha. Tara, tara, tara. Bye. Tara, tara, tara. Bye. Abo kayo yan. Tara. Waan, nagdagit yun ni Karlon Chikaw. Mayuha, gito taawi.